guys, majung adlaw ni jung tanan. Welcome back sa mga channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, gani haraming paglibot-libot ni Mayor Daris kabukiran sa mga adalaman ka kuan. Adto raman ko nagpunggay nong kay arong nay hawiran. Hawiranan. Nangita mig nangka guys kay kakanan si Ate Merby og humbang nangka. Nga kalos Ginoo guys, nakakita ra gid mi gisurtian gid Mayor. Ya. Agora kalingi. Among gipalit nagbalig 120 guys. Pangtaya na po nang nung imok. Di aram na nung imok daani. Giatsa na nung imok. Aram na ko ba? Dako ra ba di ay guys. Salamat ka nung. Di aga ja. Aram na ini. Humbaon sa ni na magdali-dali Ate Merby. Jadi kaluto diretso. Nga jumik tangad nung. Ya. Kuya, dali mo palit Dapat ko ang dia. Daras ang u. Tanana. Hadlok hanggang diki. Ha? Li man. Eh, Dako nong. Day tangad guys, mga kong tangad. Amerikano nung tangara ra mang Ara mang tag-asa ninyong tangad nong. Wapa kay suanda nong. Sako. Magtagag-tagag ako na. Hapitaran sa bahay mo. Taya man ka. Tawa guys. Kuan-kuan guys ah. Lungi-lungi naman niya. La. Di na mo duga. Sana uli na mo duga. Wala lang sako ba karong di ma. Tagag kanis. Yorme kay. Sakubag kana kay nay hawiranan. Anong salamat ka Junong. Salamat ka Jo kay lipog na gid maglibot-libot at pila nakabay at manggiadtuan. Halos ka na ba ito? Halus ka na ba? Wa ka di mantigo nong. Sa minong salamat. Kaya guys kay maghumba na miron. Kudkod porsyon. Hello guys, so guys dala miss bye. Aray, pamaaw kay umigas. Di ay dakos likod guys kay mag dali-dali kog buot og lubi. Yung dali-dali ni humba kay kuan. Arong kabalik na ko. Kay sa mo nang inigabot to init pa ni. Tabangan kong nanay og kuan. Humba si nanay humba kay patimplahan kay lami ka mo timpla. Haga ding gidaghag kuan guys. Daghan ka dinahag panakot. Kung lami di ka ba kay maawa pud tang Ate Merby. Nakita kayo watay kameraman. Tulo kalubi day ni guys kay mapag nangka. Grabe jud libot-libot abag pagitag nangka. Kay paplapok ko mas Mayor kay itat pagka kuanan. Wa man gid. Dari ra man di Nigong tatay nga kanang tigtaya. Ito man giputos. Palitag 120. Nooy pwede. Tugangan ito nagpuhon. Miso ko. Kung dapat siya taya-taya, kay nooy pwede. Kuan nga bantan ko, abay tawag ito'y pangita. Mga ano to guys, mamugha ito kahon. Ibalik dyan na rin. Garing na na. Kaya arong makataya raman siya. Mamatog kuha ng tiri nga palitan kung ano dyan. Ismagol. Pagpapalitin. Nay, mag-isa nay. Lubi nay, palihog siya nay. Alis dan rin eh. Hala, gamitin ni magsumas mamaali. Ilisan naman ni bisik na kaimok balik siya. Di akinon. Ingnaras imok kang dyan bupalit mo. Kaduni. Ang Jun. Kading hali kadun sa tong dabong sa Ikaw, timpla na kay irong lami na. Irong ganas at Ate Merby. Tay si Nanay Merby nagtimpla dan ito nagluto. Dali ako magkudkod kay rong di alimuot. Dali ko na kay ingon ra ko musado ko. ay gisatan nga Ingon magtiri nga. Ugda ko nung humbang nangka ko no. Ato para ba kuila Mayor. Ala. Ora magbaho nay.
Lalaga Nama dyan. doon na, para sa doon, nagbaho na doon. Paghapon pa na siya gida. Ribok ako no. Baho. Baho ijang balatian. Okay pa ni? Ako pa na, adi naman ko andali. Kaya ay hapit na. Kaya kukuha na, ka ng sidlas kinugkod. Ginong ka mong sundang, grabing haita mo. Untulan, pinatan. Grabe worth it. Agamang pag tanog, Miss Alicia gabi. Sawa kami ni at tanog, Miss Alicia guys. Nung anak, nalukos pa Miss Mayor. Ito's babaw, kaya by birthday. Nagbudol pa it ni. Grabing bibuhag mga kagwang. Mga kabataan dari sa mga sityo. Jaga-jaga nangan sa birthday. Bibo ka dumigabi ikay sa paggaman nangan naomi og Miss Alicia. Daag amang manok. Grabe ka answer. Baka English pa ka kado. Kud-kud kaderog tulo kalubi. Siksya ay sining kabagkagan ron. Terus jan-jan ba kayo papatabang kud-kud-kud? Dato ko tubig. Da. Lah, naghilat na magkangkanding. Nga maroon Ako dapit. maligati. Kaya mo pa. Asam ka magpanit lang. Ano to? Dari ubod niya. Oh, may ngawon na papudaan eh. Ano yun? Nasa ka sa taman di ay? Naman. Nagbalik nila sa New York. Yung balik ni Rig. Laki. Na nagali. Pwede mo kuha na taga Baklayon. Oo. Naguman ko na. What sa kay kontrata. Hindi. Hari man ang butang bagay yun. Bye. Tapos sila Uy, bata. tapos sila yung nasod. Mag-atiman na silang bahay. Ano ba na kay? Uy, bata. Hindi na. Kud na. Hindi ako mamahaw. Nangkad na ba? Sinto. Makunot. 120. Luoy pa mo. Is, kubal. Kita nga. Sa mga kapusoy. Kit anak itong himisong dani. Sa magi ko. Ang mga karay. Naman sundang. Ito ah. Kit anak itong himisong dani. Tapos kurkuran dyan ang tilay. Nanay ko na magpangit. Yung dali. Kit anak itong kuwabot na itong. Ito ko lang dahon. Ito ko lang Isa pa gani. Aray ah. Marusip. Sama dyan. Disgrasya lagi. Dugo porsyon. Ha? Sunoy? Dakpan pa ko no? Lagi ko kay ang pagbunot. Kahit hagit. Uy. Ano exercise?
Darapod guys, inig haman na kukod mag kuan kus panakot. Hello guys, nahaman na day kukod ko. Dara po ko kumbati siya panakot. Kapanakotan naghana ro lami jud. Ato siya ning gunis-gunis yun ning tangad. Kaya mo suwa tay. Budloy. Hanim dito. Sigben. Baag manok na. Kumao ba mong lubid-lubid og tangad? Yan, nila maglubid-lubid og tangad. Parang di mong bungkag. Kamu deh, kamu deh kemenin dengan ay. Atas Manila kayo nga naman. Nga ni magtindang Tina. Dagto na ba dyan may crush ni Mayor Dang? Oh, crush ni Mayor. Nagkaangay ni Mayor. Wa man magpaantigog nang ka. Parang buntag. Dagto lagi minabot gitag nang ka. Dari naman des uyab ni Ate Amy imo. Ate Amy. Dagto naman des putus ay gitahang nang ka. Oh, ini paling mo gato kaya. Lipay ka, bagdot ka na pag 120. Ida panggi mus-mus ag nang ka juga. Arong di ko na maka daga-daga. Mapiyang. Hapit ka na piang. Ada ko ang tijabaw nang ka. Ini. Naali, mali-malihan ang tatay. Gwapo ang daghana na kataungan nila kakuan yun. Oh, may wala. Nakabang nakangay mayor. War man po mo pakita diha. Pero agitiman anjing mayor ag katong manok karang dakal 5 kilos. 5 kilos. Grabe po itong manok na. Kabir sa itong kamanok kayon. Habog sining kutsilyo. Habog simlang ha. Kutsilyo. Sungkaban ito. Ait pagtangad. Siya ay sungkaban. Itong manok ka? Kapit na mahilo na ka ay. Hapit ako na mahinog yun na eh. Lamin ka na. Laming kay siya. Mubura yung nagbilag punggay. Ditsur ang pag-atsan nung imo. Puak raman po ditso. Grabe siya. Rudi ni mo. Lami ni nang kaang grabe panakot. Tulo ka. Sibuyas. Bombay. Bombay. Bombay o sibuyas tayo lahir na? More ka na. Madung kumpal din. Ha? Sanay? Hagbay na higop. Higop na restiri dito sa bang na green. Wala. Alam iro. Udah ko kuranan. Ang iro ko no nagdagling pa na. Nga no malagigila ka ng niri. Tag-Jess na malagig Bombay sa kabuok. Nga no lungsod tag 25 mag-usa. Gilimbungan di ko na itong Kinsay mo gipalitan sila. sinaragang bajiha. Halagi. Etos na isdaan po doon. Gaya. Mga taga-sudlon. Grabe na po sila. Di ba ka nang inigpad sa datas isdaan ba yun? Sabaan na po sila. Hangay na tuwirit mo. Agdak nga si Bujas, 40 dyan ning kuan ko gamay, 25. Napagos na ramang kaningan magraling mala na si Bujas. Ang kaniri, tag-Jason po. Naniri tag-Jess naman yung buo. Yan, napakada ko. O si Abard ba na sa job? Abang. Eh, barato. Si Abard na sa job na Ha, may kalibutang Abard o pangumpra. Ada abar. Palitan. Pura po, babidi. Sana takot na ay. Tapos ug mantika na, balik-balik kung matiri. Kaya ang 5, puno na Ino ko. puno na magtimuog ay slapper. Pero kalatag aliwaras ko ay ka. Ha? Aliwaras ka din ako. Hindi siya Walang din tatay ka may rigikaon. Nakatano. Mangga na isuwa tay. Ano to? Mangga kuno nay. Mangga, nakatano man rin ko. Bakbakan. Imo na. Oo. Siya di pud kuno nanay mo ka og distatay mo kaon. Hindi, balo pa ko sa kaon. Di ba, Kinigugmaan mo magmaajo. Aw hinoon kay February naman. Di, ang paglayasan na lang. Apa nang ka mangga? Nanay. Wala, ako na kayo may pagkagawa. Nagpanit nang ka na mangga. Ayan na. Dito isa. Back to the work to the pod na po day. Love you, Ate Aisa. Di sa tapos suru-suru na to sila ka mimong. Okay.
gamay. Saan nga ang Juni tayo sa? Adyo kay Juni. Juni? Adyo kay Bongbong. Tanang imong pangangat Kailangan yung mga mo sa Amerika. March pa maguro. Ha? March pa. Ah, dugaya ba yan? Ugay pa. Mabungong ka niya. Bongbong. Kinagod. Ganun ba doon? Kaya nito. Good pa na siya. Hingga pa naman ito. Kita pa, kaya at ugali Halit mo mo ka na. dere mo gawid na. Sila kaya nito. Sila tulo. Ilay. Naskuhan to na tumboy. Boy, munguyam. Ija ang tinirbe no. Makasasala, dadungan mo ka. Kaming makasasala, dagunge. Asa yung sabro ka. Ay, Di, okay lang na, mother. Ha na ning lesson na, di magipatol mo na rin sa paran. ano ito na ba? Di hara man is New Year. Ano? Ano ba? Lunglib pagpinja. Dabong mana. Ansa? Nay, lami, ajilig mado na karong magbalik-balik si Timir Bidanes, Pilipinas. Siya mong nangkang humba. Pilipinas. Timir ba na Norman? Lami itong humba ni Kuan ay no sing agi. Hani, Iba ba lami po ni gamay ra. Ang gato na eh. Lami Ay, ko buwan ato. Lami ato. pero kudkod ito Ano kanubi. ba yung kambal na nila yung buwan dito ay? Ugma. Doktor, kay panimuluya dah. Rumah kawa nang dyan mga Himorid, aroma himorid. nagduka. Jatime, karon siya ang pagkasyal aloy. Di na, nautro na ganawa na kay tagaan magtangka na ikin mo. Na, Nabalhin namang nung inok. Himok mo ko pa diyan. Kama emi. doon sa mong kilid. Ipahiro to sa imok em. Pahilot Ay, na yung matulungin pa? imok. Te, Hindi ko. Takil dito makain. Adi, kakilid ng tinaya. pana. Dagagi lang ito likod. Mahal tibuto mo rin ito. Hello, Jawa. Wala tayo nung imok na tuig na po. Sige ito nga. Ano lagi uwan bitaw, uwan. Desi uwan? Oh. Pajong nila, pajong nila sa pajong nila balik-balik na. Nabit-bit yung sa ila. Tama ng isda. Mo diyan. Pahiro to em. Hindi ko. Kanang wala sa data ya ay ba? Magbitbit si Jag kapadya sa Gagmay gagmay. ang kanila misa ron. May bago. Labi, kaya na, wala tekanan. Sing agi kabatas kay mahinog. Kuan kanang nay bridge ni ja. Ito na na. Basta laman nakataya. Nagpadaod Pare na ako, piso. kuwan, pare ako. Salamat. Makamagluto. Diyan na. Pareha pud ni John Pio. Okay guys, naluto na ag humbang nangka. Si nanay nagluto dani arang lami agad ni na. Agay pasok na ko. Salamat nay sa imong pagluto. Diyan mag-save na ko kuan guys, kaya mo adtong balik na ko. Kaya sakto ni kabot na ting paniud to. Love you, Day. Diyan na po ko'y saging napalit guys. Ipalit ram ko sa merkado kaya wa may saging dito sila mayor. Kamuti ram yang napalit. Nagkamuti sila guys, arang dagkuan na. Nagbilin po ko dari para nilang nanay. Di kamuti gibilin ay. Humutli ka jud imong humba nay. Sakto ba na? Thank you very much, mother. Kari ang sidlan na ito, lo. Gamay naman, ano pa ta? Okay, guys. Diaragang dadas. Gindol man, guys. Karing tulo ka buok. Karing isa ka mayor. Kaigo na si Ronin na namang tulo. Manay mang dadan, guys. Jabat to na ko, guys. At to na ko, nay. Kay dali po ko. Bye-bye, day.